ang akong balak, ang uling sa bagol. Usa ka adlaw nag-uling kog bagol. Akong gisulayan kung naabay income. Unsang pagkabutang nanghilabot man ang among silinga. Iyang gikuminto, iyang higala dito sa social media. Pero wala namo panumbalinga, kaya ang pagpamagul raman ang among pangwarta. Ang silingan nga hilabtanon, dili laman maningkamot ug iyaha aron pud siya makakwarta. Magsigirag sa laag, panumbalay ug ang iyang income ang pagpanghimantay, ang uling sa bagul.